Ah. Wan video ang kanta no kwa no apang ka garden. Kapag tagtagay kape lang ito, tubay tumay. Una, ganun pumigsa ka basay. Tapang papiksa. Uy, itamang kinagano ka kate, norong gabi, tagtagtag. Wan, na yan nga ito kayo mo tala, ala, mabaling nga laan. Digita, kakasya. Pagdapay tinako tayo, kayo kajay. Binibinling ko, ay, binidbid ko dyan nga, higit na dyan. Apeng sino nang takawan nga ipa siguro banda dyan, okay nila. Ipablatter ta ko madya barangayan, ano sino dagita nga nagtagtakawan? Ano nga rapot ko? Talaw nga rapot nga dati. Sanga-sanga kastanay. Wanang kal. Okay nila dito. Kakasya, agrepot ka. Sopa ya. Kasi kay nagrepot tapos pagpakaspil ko pa yan. Wan. Nagkarbing ito pininasan ko sila. Hindi na kumamulay mga. Ska ngayon te. Napang ka mo makirepotan ti kay kayaw. Bueno. May patubla nila. Awanan babakat lala kay Apo ti San Antonio North. Kurineritan. Nakuha mo gaya mo. Sino? Neritan. Di kapitan na stroke mite. Ay na stroke mite. Uy, yung Panda Manila. Apo na yun ka. Papananangin ka rin tangkal ka bumakat lumakay tayo. Naka talaga agtaod na giti saksakitin ah. Anay ka rin. Baglakan niya yun ta napigsakay lahat nga dalos-dalos. Balsik ko naman. Wan. Agbalsik kay Pengkal. Kaya binalbalsik ko dikita. Nagitagda dyan. Ay agarayuman antay. Na dikita kaya dito nagadaw. Kimbaglangin na angkal ta dagiti ugugot ti kamkamuti kat napiksalat tayo nga. Dakpay nakamulat ta. Kastil magtay. Isu ti pa naka-vitamins tayo dito dagiti ugot kat. May di kita kami. Anya nga madi ka nga agmulay dyan, madi ka umulay. Tata. Ay ka umuli ka, ubidyoon ka garod no pangkagmula. Hoy. Ano ko malay, agmulat tayo tumano, tumudo basay. Ay ka summer gaya mo na naumutto doon. Nagpudot. Awan sukat ka na, no di ka trabaho. Ay wan nagpaiso deta, ano madi kag trabaho, awan ti makamaw. Oo nga raw. Sumananong sabi ano sa nusan ta? Adopay kayo ta, nadalayo din. Madik ka mongkal ta, madik pa yung mga nagpakasjay di likod. Kadopay nalayo ko ni Bernay, kiday. Kat ni Uncle Berning matinapan na nga la, so madik ka mo, binunag ko laang. Yeah. Wan. Bareng to ano pa di ipakadak tuman kinang karom yun de no kunana nga mabalin di apa na mangkita man jayan di ba sungsong roti ko kami panay mo sila gamin kaya nangarap ko mo tagmana kayo di silina wana puro silena na no dati kwartama ka puro silena na kinimbangkan niya kadala ta kwartama ay so ka si tayo ka di silin lat tawal awan nagkayo kami tagi jubbingko ka di gusto ti bigat at paboras ti tanam de masapol nga agkayo kami ta papudo da ko nam no puro silena ka nagnina di nagparipil kami kat sa ngaribo nakangingina mo ay kamapano na Uncle nga sa ngaribo ti sileng tatan. Nakangingina mo ita. Nakangingina mo mami na pati gasulinan. Baka sa nga gasutong kung kunadang rin may kalitraw. Kaya magnanto aming nga tataw na bisiklitan tulat aming nga tataw. Magnamag kami namin ni diti tao di ka. Awal luglugan. Naumuluglugan ni di ka. Napay tatakat. Puro luglogan ni Uncle ta napartak garaw ti kwa. Ti kunada ka bay naumagkwartara data kunada mo lumagmag na ka na. Uso pa. Ibagada kat magmag nato nga tawan ti kwartana dato kunada ni Uncle. So raw bagbay kita awal luglogan ka makapagnata. So pa ya.